Matahong nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga nagtuluhan. Si Bates nagpakailap sa ikapahulay. O ang atong teksto makita sa 1 Pedro 3 versikulo 15 nga nag-ingon. Kinahanglan andam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa nga mangutana sa hinungdan sa paglaom nga anaa kaninyo. Sa malumong nga pagkasulti, si Joseph Bates mao ang usa ka madasigon nga saksi alang sa iyang bag-o nga nakaplagang pagsabot sa igpapahulay sa kapitong adlaw. Pananglitan yatong 1854 ang batan-ong Stephen N. Haskell, usa ka unang adlaw nga Adventista nga magwawali, nakahibalag ni ana nga alimpulos sa kusog, conviction o kadasig. Ang 21 anyos nga Haskell gipaila-ila ngadto sa ikapitong adlaw nga igpapahulay apan wala madani sa hingpit bahin sa topiko. Dayon sa usa ka tawo nagtultul kang Bates ngadto sa balay ni Haskell. Nagtaho siya Haskell nga si Joseph nagahin og napulo ka adlaw uban kanila sa pagwali matag gabii sa Sabado og sa Domingo usab. Apan saylo pa ni ana ang dili mapugnan nga Bates naghimo og pagtuon sa Biblia alang kang Haskell og sa pipila nga ubang nagtambong gikan sa buntag hangtod sa udto o gikan sa udto hangtod sa gabii o dayon sa gabii hangtod nga nang higda na kami. Iyang gibuhat kadto sulod sa napulo ka adlaw nagtaho si Haskell og nahimo ako nga 70 Adventist sukad niadto. Wala gayud siya magduha-duha sa pag-ilasa ka hinungdanon sa igpapahulay human niadto. Gihimo no usab kini ni Bates apan dili siya sa kanunay nga malampuson sa iya nga pagsaksi usa sa iya nga labing dakong kapakyasan nahitabo niadtong Agosto 1846. Ang bulan nga iyang una nga nahibalag ang usa ka batan-ong Christian connection nga magwawali og iyang uyab nga babae si James White og si Ellen Harmon. Natural si Bates mipakigbahin sa usa sa iyang halapad nga mga pagtuon sa Biblia bahin sa iyang paborito nga topiko. Ang resulta bug-os nga kapakyasan. Isalikway sa duha ang iyang pagtulunan bahin sa igpapahulay sa ikapitong adlaw. Nahinumdum si Ellen nga si Elder Bates nagbantay na sa igpapahulay o nag-awhag sa kahinungdanon niini. Wala nako batia ang kahinungdanon niini og naghuna-huna nga si Elder B nasayo sa pagsabot sa ikaupat nga sugo sa labaw kaysa uban nga siyam. 1888 LS 236 to 237. Ang iyang pagkahibalag kang James White ug sa iyang pumalabot nga asawa dili lamang mao ang importante nga mga hitabo diadtong Agosto 1846. Kadto nga bulan nakasaksi sa kaminyo ni James o si Ellen o nakasaksi usab sa pagpatik sa unang gamay nga basahon ni Bates bahin sa igpapahulay nga giuluhan the Seventh-day Sabbath Perpetual Sign. Apan sa dili pa kita maghisgot sa mao nga mga panghitabo atong tan-awon si Bates, makakat-on kita og dili ubos tulo ka mga leksyon gikan kaniya. Una, sayon lang nga mahimong diha sa usa ka bahin og dili balanse sa ato nga paghatag sa biblical nga mensahe. Ikaduha, nga bisan ang labing makukihon
wapakyas usab usahay. Ikatulo, kana nga kapakyasan dili usa ka pamalibad sa pag-unong sa pagsulay. Pagampo ta. Dalaygon og sinimbahon o Dios. Nagapasalamat kami kanimo kanunay tungod kay ikaw nagapahibalo kanamo nga luyo sa mga pagsulay nga naagian sa imong mga katawhan. Bisan kami Ginoo nakagini anang mga pagsulay sa kinabuhi. Apan salamat kayo. Gadiin ikaw nagatabang kanamo na kami makahimo o Dios sa pagmensahe sa gihapon sa maayong balita labi na sa pagmensahe sa adlaw kay papahulay. Salamat o Dios nga ikaw magahimo sa kanunay sa pagtubag sa among pagampo. Ug salamat nga imong gipasaylo ang among mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen.